but we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ato imong sa kalingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may. Mayong buntag, mayong udto, ug mayong hapon, may gabi ka natong tanan mga kaigsuunan. Kaninyo nga mga tigaminaw nato diha sa kahanginan. Aniya sa bitay igsuon magapadayon sa to ang tema pagpili nga bintaha. Naanta si Katrisi mga kaigsuunan. So atong padayon igsuon ang atong pagtuon sa usa ka bintaha nga doktrina atong tun-an nga naa diha sa atong nga Biblia. So di patag padayon sa unahan mga kaigsuunan, mag-ampo na ta. Dios nga balaan niini nga kabuntagon. Kami o Diyos nagapangayo sa langitong kaalam aron kami makahangop sa mga pulong ang pagatun-an. Salamat Ginoo nga ikaw magtubag sa pagampo. Kay kini mong gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So niini tagnama kay igsuunan aton lantawon unsa man gyud ang tumong sa balaod ni gihatag sa Ginoo nganhi kanato. Ato nga lantawon igsuon kining gitawag nato karon nga uluhan ang tumong sa balaod sa Ginoo. So ato makita igsuon nga para unsa man ining balaod nga gihatag sa Ginoo. Okay? So una sa tanan makigsunan ato lantawon diha sa Roma 5:14 nga nagingon, bisan pa niini sukad kaadan hangtod kang Moises ang kamatayon naghari sa katawhan, bisan pa sa mga tao insang pagpakasala dili sama sa paglapas ni Adan. Si Adan mo'y usa ka hulagway ni adtong miabot sa kaulahian. Sumuon ang record igsuon dinha sa Roma, no? Nga diin gihimo nga hulagway si Adan. O dinhi usab igsuon sa Roma 5, okay? Si Pablo nagsaysay nga ang sala o kamatayon nagtakod sa tawhanong kaliwat pinaagi kang Adan. Sa susamang paagi ang pagkamatarong ug ang kinabuhi nahimong maangkon pinaagi kang Kristo ngadto ni bisan kinsa nga buot magdawat niini. So muna ang record igsuon kun imong lantawon diha sa Roma 5:12 paingon sa 21 kun ato na siya nga lantawon in summary. So ato lantawon karon kaigsuunan na para unsa man ini gidimbalaod alangan ikanato unsa may tumong niini alangan tos mga katawhan sa Ginoo. So ato na nasayon igsuon nga tungod sa usa ka Adan ang tanan nakasala ug gani miabot ang kamatayon. Buot ipasabot igsuon nga diha sa panahon nakasala si Adan adunay nawala ni adto nga kahimtang sa tawhanong kahimtang adunay nawala ang kaigsuunan. So dinhi ato lang taon igsuon una nga punto. Si Adan nakasala. Si Jesus nga gilantaw nga katapusan nga Adan igsuon, siya ang nahimo nato karon nga gasa mga kaigsuunan. Nga naman kaysa diha nga si Adan nakasala, ang kamatayon mindangat sa tao. Buti pasabot daghan kaayo mga tao namatay sa tibuok kalibutan gani pag-abot sa sala maigsuon kita nag-celebrate sa birthday tungod kay atong nasayran nga ang tao or kinabuhi sa tao adunay limitasyon, adunay edad, adunay gitawag nato nga counting sa atong kalibutan. So mikuyanap mga igsoon, mao na ang record diha sa Roma, mikuyanap ang kamatayon tungod sa usa ka tawo, misulod usab ang kamatayon sa tanang mga tao. Daghan nga matay. Apan na nakanindot mga igsoon tungod niya ang katapusan ng Adan nga mao si Jesus mga igsoon nga nahimo siya nga gasa nganhi kanato kay sa diha nga siya ming anhi sa kalibutan daghan ming dawat sa kadagaya sa grasya ug gasa ni Ginoong Hesukristo. Kay mao na igsuon ang gasa sa grasya ni Ginoong Hesus. Mao na siya ang nahimo nato igsuon nga kanabang grasya nabuti pasabot bisan pag dili unta taangayan dili takos apan gihatagan kita ni anang gasa sa grasya sa dugo ni Ginoong Hesus. Ikaduha igsoon, sa diha nga atong unang amahan ukon si Adan nakasala, nahimo igsuon nga ang tanan mingdawat ngadto or mingdangat ngadto sa paghukom kay tungod sa usa ka paglapas. Apan ang nakanindot ani mga kaigsuunan kay ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan nahimo siya nga gasa nganhi sa matag usa kanato kay nganuman siya ang nagpamatarong kanato gikan sa daghan natong mga kalapasan. Anyway, unsa man ang sala? Di ba? Imo sa Biblia ang sala mauna ang paglapas sa balaod.
ang nakanindot mga igsuon tungod kay sa diha ang kita gipamatarong ni Ginoong Hesus pinaagi didto sa cross. Buot ipasabot igsuon, you are righteous. Nagpasabot kini mga igsuonan nga daw imong na perpekto ang pagsunod sa napulo kasugo ukon sa balaod sa Ginoo. Daw kanindot pamlandungon mga igsuonan ang usa ka tawo tungod sa usa ka sala ang tanan ning dangat ngadto sa usa ngadto sa paghukom tungod sa usa ka paglapas apan nakanindot igsuon ni Kristo tungod sa ihang gasa ang tanan igsuon nakadawat sa pagkamatarong. Unsa pa gyud? Sa diha sa adan nakasala ang tanan adunay kamatayon. Buti pasabot ang kamatayon naghari niini nga kalibutan. As long as ikaw na tao igsuon niini nga kalibutan na agyud maabot sa imong kinabuhi ang kamatayon. Although di man tanan gyud mamatay ibalik sa Ginoo apan mintras nagpaabot pa ta igsuon sa pagbalik sa Ginoo ang atong kinabuhi aduna gyud kinutuban ug kini matapos dinha sa kamatayon. Apan nakanindot mga igsuon pag-abot ni Kristo nining kalibutan ay kaduhang adan igsuon ang gasa sa kinabuhi naghari niini nga kalibutan. Buot ipasabot sa dihang ikaw mindawat ni Kristo, sa dihang imong gihimo si Kristo nga imong personal nga manluwas, igsuon ang kinabuhi adunay assurance diha sa kamot sa Ginoo ang kinabuhi maghari nganha kanimo. Unsa pa gyud? Sa diha nakasala ang una nato nga amahan o kun si Adan ang kalaglagan mindangat ngadto sa tanang tao. Daghan distraction hitabo maigsuon niini nga kalibutan mauna nga usahay sa imong sa akong kinabuhi matingala ka nga naa may kaguliyang kagubot sirkumstansya distraction sa atong kinabuhi tungod kay sa diha nga nakasala ang tao tanan mga kaigsuonan napiktuhan ni ana nga kahimtang. Apan ang nakanindot igsuon sa diha nga si Kristo may anhi sa kalibutan ang pagpamatarong sa kinabuhi ngadto sa tanang katawhan. Ang tanang mga tao mga kaigsuonan gipamatarong ni Ginoong Hesus. So lahi mga igsuon ang nahimo sa usa ka Adan o ngadto sa katapusan ni Adan. Unsa pa gyud ato makita igsuon nga sa diha sa Adan nakasala pinaagi sa pagkasala sa usa ka tawo daghan nga himong mga makasasala. So daghan igsoon miguyanap, daghan ang miawat sa mga dili maayong binuhat niining kalibutan. Unang matingala ka nga sa diha nagihimo sa tawo ang kalibutan iya gyud pronounce it is good. Ikatulo it was very good or it is very good. Igsoon pag-abot sa sala ang tanang mga tawo diha sa chapter 5 naghimo na lang gyud og pagkasala. O ang nakanindot igsuon pag-abot ni Ginoong Hesus pinaagi sa pagtuman sa usa ka tawo daghan ang iyang napamatarong pinaagi sa ihang dugo o sa ihang lawas nga gipalansag dito sa Kalbaryo sa cross. Mauna ang nakanindot igsuon o kalahian sa unang Adan o katapusan ng Adan nga niabot aron sa pagluwas sa atong mga kalag nga nangawala kaniadto mga kaigsuonan. Now, sa katapusan igsuon mauni ang atong makita kung unsa gyud ang nitunganay, unsa gyud ang tumong niining balaod mga kaigsuonan aron nga katapusan sa diha nga nakasala ang atong unang amahan nga si Adan ang sala miguyanap daghan na mga igsuon daghan na nahimo nga kanaabang gitawag nato ni nga nagkalain-laing klase sa mga sala ug daghan pod ang makasala apan tungod sa ato nga kanang katapusan ni Adan nga mao si Hesus. Okay? Ang grasya mi kuyanap usab sa lahi pagayon. Mao na ang ingon sa Biblia mga kaigsuonan. Dili nagpasabot nga ato igsuon nga gi-promote ang pagpakasala or ang sala igsuon kay mudaghan pud ang grasya. No. Apan sa diha igsuon nga naay makita ang Ginoo nga makasala ang Ginoo maluoy. Therefore ang grasya igsuon na nagkadaghan pod kay daghan sa gikaluy-an mao na igsuon ang gipasabot tungod kay ang Dios maluluy-on. Buti pasabot sa diha nga ang tawo magpakasala mag-ul ang Ginoo. Mag-ul ang Ginoo. Unya sa diha mag-ul siya ang grasya sa Ginoo maanaan ni adtong tawhan na tungod kay gusto sa Ginoo nga sa pupuhon luwason kadtong mga kalag nga nawala. So ang tumong niini nga balaod pakisunan mao ang pagpunting ngadto kang Kristo igsuon kansang maoy pamatarong sa matag usa kanato nga buot ipasabot siya lang ang makahimo igsuon sa pagperpekto kanato nga daw
ato nga natuman ang kinatibuk-an sa balaod. Sin is transgression of the law. So therefore, kung ato ma-break ang balaod mga kaigsuunan, diha nga makita kita nga usa ka makasala. Apan panahon igsuon pag-abot ni Kristo, sa dihang kita iyahang giperpekto, gi-righteous mga igsuunan, nagpasabot nga daw imo ug ako nga natuman ang balaod sa Ginoo. I hope and pray mga igsuunan nga ato rin nga masabtan nga walay bisan usa ka tawo mga igsuon makatuman ni ini nga balaod, apan pinaagi lamang sa atong paglingi ngadto sa cross, paglantaw ngadto kang Kristo, maulang ni ang makaperpekto nato igsuon sa pagtuman sa balaod. Mauni ang tuyo ug tumong igsuon nga atong masabtan unta unsa ang tumong sa balaod nganhi sa atong kinabuhi. Daghang salamat ug ang Dios magapadalangin ang tanan. But we will know about him. God, no, or what happened? Self-righteousness ang atong imong sa tulingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may